Gikinahanglan na gyud mapasar ug mapatuman sa atong nasod ang divorce bill. Kini ang baruganan sa 3rd District Representative sa probinsya sa Sugbo, Congressman PJ Garcia, kinsalakip sa duha lamang ka kongresista dinhi sa Sugbo nga niuyon sa pagpasar sa divorce bill. Do we have perfect marriages here in the Philippines? Wala ba'y mga kabinyuon nga wala na kapuslanan? Nag-antos ang mga bana ug asawa ug mga anak? Are we exempt? Are we immune from abusive, toxic, and failed marriages? We are not. No? So why not a divorce law? Saysay ni Garcia nga tungod sa nagkadaghang kaso sa pangabuso nga nasinati ilabi na sa mga kababayin-an sulod sa kaminyoon, mas nadugangan ang mga kabataan nga nag-antos sulod sa mga toxic nga pamilya. Gani sa gipagawas nga resulta sa social weather station kun SWS survey karong buwan sa Hunyo, 50% ang niuyon sa pag-legalize sa divorce bill, 31% ang wala miuyon ug 17% ang undecided. Lakip sa mga grounds alang sa divorce bill ang adultery, drug addiction, psychological incapacity, physical abuse, homosexuality, irreconcilable differences ug separation of the spouses for at least 5 years. Karon nga anaa sa third and final reading sa senado ang maong balaod, malaumon ang kongresista nga mapasar ang absolute divorce bill. Gani gipadayag ni Garcia sa publiko ang iyang personal nga kasinatian kalabot sa kaayo nga dala niini. Beautiful message from my daughter from my first marriage. When she graduated college, she said, speaking to me and my ex, you've done a great job co-parenting. No? Some have one mother and one father. How lucky am I to have two mothers and two fathers? So that's what I'm talking about. If we had stayed in that bad marriage, then maybe she would not be as happy as she is now. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.